ngalan sa Mahal sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang atong Ginoo isugis ang sa Paustina maghatag akong katayan sa katawhan alang sa mapadayon ng paggamot sa grasya sa tinubdan sa kaluoy kana sa nasakayan mao ang imahin na dunay nakasulat Jesus nagasalig ako kanyo. Nining adlaw si Jesus ang Dios kaluoy nipili nga mo bisita ug buyo diha kanimo sa imong panimalay dalang nagkalain-laing grasya para sa tanang miyembro sa imong pamilya. Maayo unta nga imong abrihan ang putahan sa inyong mga kasing-kasing para ang mga grasya sa kaluoy mudagayday sa inyong mga kinabuhi para moabot kaninyo ang pag-alim, pag-uli ug pagpasaylo. Dungan kita nga tanan nga mag-ampo aron kitang tanan diuli diha sa atong Ginoo. Tanan. O Ginoo, ban sa paso kasing ako na maayo pasaylo sa tanan ko sa lakit ini ang pagpili. Lakit ang wala ako pagbuhat sa maayong butang, ayon ka na magpag. Nakasala ko kanimong malawaw kini sa tanan. Sa imong kaluoy mo ako sa pag-usa akong kinabuhi. Ug pagkatay sa mabutang mo dala ka nako sa pagsasada. Amen. Sa pagdawat sa imahi ang pangulo sa pamilya mo ay magsugod sa pagsugat sa pag-ampo. Ikaw dai. Kailangan pagsugat sa pag-ampo sa pamilya. Ginoong Hesus, makausanong gidawat ka namo diri sa among pinay-pulay-anan o gisalig namo kanimo ang among mga kabalaka, mga problema, mga atimanon ug mga panginahanglan. Naghandom kami nga ang imong presensya makabag-o sa among kasing-kasing na mahimong masinabtanon, mahigugmaon ug mapasayloon aron mahimo usab kaming agianan sa kaluoy ngadto sa uban. Amen. Basahon karon sa pangulo sa pamilya ang balaang ebanghelyo paminaw ng pangalandungan. Ang gikan sa ebanghelyo sumalan isang buwan. Imayaw o Ginoo. Sa pagkagabi naniadtong Dominguha, nagtigom ang mga tinun-an sulod sa lawak ug gitrangkahan nila ang putahan kay nahadlok man sila sa mga kadagtuan sa mga Hudiyo. Unya, nitunga si Hesus sa taliwala nila og niingon. Mainyo unta ang kalinaw. Human siya nakasulti niini, iyang ipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya, si Hesus niingon kanila pag-usab. Mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini ug unya gihuypan niya sila og giingnan. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tawo, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Busa gisuginlan siya sa ubang mga tinun-an. Nakita namo ang Ginoo. Si Tomas niingon kanila, gawas kun makita ko og ikatapion ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang diha sa iyang kamot ug mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako motuo. Human mulabay ang usa ka semana nagtigom na usab ang mga tinun-an sulod sa lawak ug nahiuban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga putahan akan mitungha si Hesus ug nibarog sa kaliwala niini ug niingon, mainyo unta ang kalinaw. Unya mingon siya kang Tomas, tan-awa ang akong kamot ug hikapa kini. Hikapa usab ang samad sa akong kilid. Tuo ug ayaw na pagduha-duha. Ug si Tomas niingon kaniya, Ginoo ko ug Dios ko. Unya miingon si Hesus kaniya, mituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan kadtong mutuo bisan wala nakakita kanako. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw Ginoong Hesus. Gamay kahilom alang sa pamalandong. Sa atong pagpamalandong hilom nga akong hunahunahon paglawom ka. Timbangon kung unsa nagayod ang relasyon nato ni Jesus. Nituo ba gayud kita kaniya sama sa usama lang ba kita ni Tomas nga adunay pagduha-duha sa pagdako. Sa kamembro sa pamilya mabasa sa mensahe sa kaluoy. Basta din kanang membro sa pamilya. Pagbasa gikan sa inadlaw nga kasulatan ni Santa Faustina. Nianang gabi dihang nga naa ako sa akong lawak, nakita nako ang Ginoong Hesus sa iyang puting sakot. Ang usa niya kakamot nakataas timaan sa iyang pabulahan, samtang ang usa kakamot anaa sa iyang sakot dapit sa dughan. Sa ilalong sa sakot dapit sa iyang dughan adunay duha ka dagkong silaw, ang usa pula, ang usa puti. Sa hilom mipadayon ako sa pagtutok sa Ginoo. Dakong katingalahan ang midangat sa akong kalag, apan dako usab ang akong kalipay. Taod-taod ni ana nisulti si Hesus kanako. Pagpinta og imahe sumala sa imong nakitang hulagway, karon nga adunay nakasulat. Hesus nagasalig ako kanimo. Buot ako nga kahuron kini nga imahe. Una sa imong kapilya ug sunod sa tibuok kalibutan. Ang duha ka silaw nagpaila sa dugo ug tubig. Ang puti nga silaw para sa tubig nga makahimong labing matarong sa usa ka kalag. Ang pula nga silaw para sa dugo nga mao'y kinabuhi sa kalag. Kining duha ka silaw migawas gikan sa kinailadman sa akong malumong kaluoy sa dihang gilagbasan sa bangkaw nga akong kasing-kasing didto sa dakong krus. Kini ang mga silaw mao ang taming sa mga kalag gikan sa kasilag sa akong amahan. Malipayon kadtong nakapa sa likod ubos aning silaw kay ang maghuhukom nga kamot sa Ginoo dili makahilabot kanila. Gamay kahilom alang sa pamalandong. Malandong kita sa mga grasya ang gihatag kanato ni Jesus, ang Dios ng kaluoy incarnate. Magpuyo kita sa ilalom sa duha ka silaw nga nagikan sa iyang kasing-kasing isip kaming sa pagtuo. Atong ibayaw tanan natong mga katuyuan ngadto sa Ginoo. Ang Ginoo mingon kang Santa Faustina, sultihi ang masakipon kung katawhan
sa pagpaduol sa akong maluluyong kasing-kasing ug punon ko silang tanan sa kalinaw. Ikaw day. Magampo kita alang sa tanang pamilya, kinsa nakasinatig kasamok sa ilang mga relasyon, ilabi katong nahibulag, katong sinalikway o katong nagantos. Ang kahayag sa kaluoy sa Dios mahupay unta kanila. Magampo kita sa Ginoo. Hesus nagasalig ako kanimo. Magampo kita alang sa mga inosenteng mga bata nga nagantos karon tungod sa mga kagubot sa ilahang pamilya. Magampo kita sa Ginoo. Hesus nagasalig ako kanimo. Magampo sa kita alang sa mga masakiton, sa mga himalakyon, niining urasa, alang sa mga kalag nga nagantos sa purgatorio ug sa kapasayloan sa mga sala. Magampo kita sa Ginoo. Hesus nagasalig ako kanimo. Magampo kita alang sa atong mga personal nga mga katuyuan, ang atong tubag. Hesus nagasalig ako kanimo. Sa dili pa nato ipadayon atong pangayoon sa Ginoo nga kasayloon na sa atong mga kasalanan ug atong awiton ang isugid mo. Isugid ko ang akong kasalanan sa walay paglimon. Isugilon ko sayo ka man nga kining alaot ni salig lamang sa kaayo mo kaluyan mo na o Ginoo hatagan ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga akong ipaabot ipakanaog mo. Ginoong Hesus, Divine Mercy, Mama Mary, Sister Faustina, daghan kayong salamat, Lord. Ania kami karon sa panimalay ni Casio o Victoria Lipawpaw, Lord. Malipayon silang ipasaka kanimo Ginoo abli ang ilang kasing-kasing. Lord, tabangi o upaya ang balatian sa among igsuon si Tatay ni Casio, Lord. Ayuha siya, Divine Mercy, kanya karon sa iyang panimalay. Ayuha siya, lawas mo kanan. Tabangi si Tatay ni Casio, Lord, o ayuha siya sa hingpit, dali o hingpit o dali nga kaayuhan, amo siyang ihalad kanimo Ginoo, amo siyang iampo, kay ikaw baya ang tagiya sa among kinabuhi. Usa karon among ihalad kanimo. Pila edad ni Tatay? 70 years old siya, Lord, pero Ginoo, among ihangyo kanimo nga moabot pa siya sa daghan pagkatuigan, moabot pa siya 100, Lord. Bata pa si Tatay, 70 years old. So ikaw na ang bahala, Divine Mercy. Among kinasing-kasing hangyo kanimo, ayuha siya sa dali og hingpit nga kaayuhan kay kun ikaw ang maayo Ginoo, imo gyud ayuhon. Busa nagsalig kami karong orasa among iklim ayuha si Tatay ni Casio. Busa daghan kay salamat among isalig karon kay sila malipayon nga naghulat kanimo nga makasaka ka diri sa ilang panimalay. Makiguban ka sa sulod sa usa ka semana ug ang tanan nilang mga hangyo, Lord, ang tanan nilang mga pangayo diha kanimo bisan dili nila ikagbungat sa hilom na sayop ka sa ilang kasing-kasing nga sila nanginahanglan ug kami usab na imong gisugo karon kay naay lain nga schedule Ginoo pero ning balibad ikaw gayud ang pili nga anhi ka karon hapuna. Busa among iklim karon ang tanan nilang mga hangyo, mga pangayo, kabaskog sa panglawas, proteksyon sa tibuok pamilya, ihatag na kanila, Lord, na binasi Tatay ni Casio. Sining tanan amahan, among gidugyan o ipasalamatan sa imong bugtong anak, uban sa makanunayon nga panabang sa among mahal na Inahan, Virgen Maria, o kang Sister Faustina. Amen. Amen. Padayon ta. Pag-ampo alang sa Dios nung kaluoy. Matay kay Jesus, Umiiswa ang tumuran sa kinabuhi, Alam sa lahat sa bawat sa kaluoy ay nagpapalang maligo o kalibutan. Oo, tumuran sa kinabuhi, inututan Diyos ng kaluoy. Luka ang ibo o kalibutan, imuwan mo ang imong kagalingon na rin o lugo, tumili ang puso at bikan sa kasing-kasing ni Jesus. Isip tubod sa kaluoy na rin ka na mo, nagasalig ako kanimo. O lugo, tubig na may puso at bikan sa kasing-kasing ni Jesus. Isip tubod sa kaluoy na rin ka na mo, nagasalig ako kanimo. O lugo, tubig na may puso at bikan sa kasing-kasing ni Jesus. Isip tubod sa kaluoy na rin ka na mo, nagasalig ako kanimo. Jesus, nagasalig ako kanimo. Amahan namo nga nakasalahan mo pagdaygo ng imong ngalan, abot ka namo imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta ningon salamat. Ang kalan namo sa kadalaw, ihatag ka namo para maglawa. Pasaylo kami sa among mga sala. Maingon nagpasaylo kami sa kasalakan namo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualo sa kami sa dautan. Amen. Maghimayat ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios nga naatay. Bulangan ikaw sa mga bahay nga tanan, ug bulangan usab ang nakasatiyan mga sinas. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala. Karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Suko sa Diyos, samahan, makagahong sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta, ug kang Jesucristo, ang anak ng bugtong Ginoo nato, nagipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, isagit sa sukod ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matayong Ginoo, mikunsad sa mga minatay sa ikatulong adlaw na banhaw, isaka sa langit nagalingkod sa tuo sa Diyos, samahan, makagahong sa tanan. Gikan dito mualit siya aron maghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatugaw ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambigan sa mga santo, sa kapasayloan sa mga sala, sa kapaganaw sa lawas sa kinabuhing rayon. Amen.
Tunhay nga amahan, nagahalad ako kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagkadiyos sa imong pinalanggang anak, among Ginoong Hesukristo. Aron sa pagbayad sa among mga sala o sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluhi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluhi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluhi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluhi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluhi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluhi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluhi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluhi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluhi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluhi kami ug ang tibuok kalibutan. Tunay, balik sa tunay. Balik sa tunay. Ang tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Ang tunay, sa tunay. Ang tunhay nga amahan, nagahalad ako kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagkadiyos sa imong pinalanggang anak, among Ginoong Hesukristo. Aron sa pagbayad sa among mga sala o sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluhi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluhi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluhi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluhi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluhi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluhi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluhi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluhi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluhi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluhi kami ug ang tibuok kalibutan. Tunay. Tunhay nga amahan, nagahalad ako kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagkadiyos sa imong pinalanggang anak, among Ginoong Hesukristo. Aron sa pagbayad sa among mga sala o sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluhi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluhi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluhi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluhi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluhi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluhi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluhi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluhi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluhi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluhi kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga amahan, nagahalad ako kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagkadiyos sa imong pinalanggang anak, among Ginoong Hesukristo. Aron sa pagbayad sa among mga sala o sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluhi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluhi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluhi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluhi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluhi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluhi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluhi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluhi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluhi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluhi kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga amahan, nagahalad ako kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagkadiyos sa imong pinalanggang anak, among Ginoong Hesukristo. Aron sa pagbayad sa among mga sala o sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluhi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluhi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluhi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluhi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluhi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluhi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluhi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluhi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluhi kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluhi kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Diyos, balaan nga Panginoon, Balaan ang walay kamatayon. Kaluhi kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga Panginoon, balaan ang walay kamatayon. Kaluhi kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga Panginoon, balaan ang walay kamatayon. Kaluhi kami ug ang tibuok kalibutan. Amen. Magtampo kita, walay Walay kami matubang Dios, sa kaluoy, walay pagkahulot. Tanawa kami ug ang ating para sa panahon ni Kristo, dili kami mawatan sa iyo sa paglaom. Umahimong makasulubon, apan sa dakong pagsalig, ilagad na mo ang amang mga kalimong diha sa imong malaang kabubuton, na mao ang ugma sa kaluoy. Pinaagi sa pagampo sa chaplet, gidawat nato ang Diyos ng kaluoy sa atong mga panimalay ug sa atong mga kasing-kasing ug niini naglaon kami nga mahimo kaming buhing saksi sa dakong kaluoy sa Ginoo. Atong pangayoon sa Ginoo ang grasya nga mahimong magiloy-on sa kita sa uban. Pagampo sa grasya nga mahimong magiloy-on sa uban. Oo, labi pala ang Santisima Trinidad. Sa kada panahon akong ginawa, sa kada panahon nagpilitigin ang akong kasing-kasing, sa kada panahon may oila pang akong luho sa akong kalawasan. Sa libuan sa kahigayon, gusto na ako inayamon ang imong kaluoy. Gusto na ako mahimig ang bumaksan nila sa imong kaluoy. Ug ang akong kinabuhi, mahimong imong isusunod. O Diyos, mahimo ang imong batugan sa kanagalaan ng hiyas. Na mao ang imong hilibig ug magdadag kaluoy. Ipadala mo sa akong kasing-kasing ug kagalagad sa akong silingan. Tabangi ako, Diyos, sa akong mga karang imong magiloyon. Aron dili ako magpupong sa paggawas sa kanyang lamang.
Kundi makita ko ang kahong sa akong mga silingan, ug manimuha sa pagtabang ng luwas sa sila. Katabangi ako nga akong radularan mahimo sa mga giluyon, para makahatag ako sa pagtagal sa mga laga sa akong mga silingan, ug dili mahimong bumol sa ilang sinating magkasakit sa pagkagulo. Katabangi ako, O Diyos, na akong gila mahimong magiluyon, para dili ako masulti sa kanta sa akong isip sa tao. Apanin mo o makahatag kung mapulong pagpakupay ko sa iyo alam sa tanan. Katabangi ako, O Diyos, na akong magkamot, mahimong magiluyon usab, o mapuno sa mayong buhat, para sa akong mahimong makipunos sa mayong sa kanan sa tao. Ug pagkabuon na ang mga lisod ug ang matakas. Tabangi ako nga akong maiit mahimong magiluyon usab, aron ako madali sa pagtabang sa akong isip sa tao. Samtang dili ka lang mo na lang akong kasubray balay kaluya. Ang akong tinuod ng pagulay mao ang serbisyo sa akong isip sa tao. Tabangi ako, O Diyos, na akong kasing-kasing mahimong magiluyon, aron makapagpagkabisi mo sa mga kanto sa akong isip sa tao. Ang akong kasing-kasing dili magdumili bisan kinsa. Magminudaanon ako bisan ngadto sa mga tao isisimo ko pagbalo. Sa kasalanan lang ang pagkain. O akong silataan ang akong galingon diha sulod sa labing maluloy mo sa kasing Jesus. Ako ang puso ng akong pag-adto sa ilong. Unta ang imong kaluoy o Ginoo nga ang ako. Ikaw mismo, Jesus, ang manlo kanako sa pag-ansay sa tulong ang sa kaluoy. Ang una ang pagbuhat sa kaluoy sa bisan sa matang niini. Ang ikaduha ang pagbuhat sa kaluoy. Kung dili na madala sa pagbuhat sa kaluoy. Ang akong kini sa akong magulong. Ang ikadulo patampo. Kung dili na ako makakita ang akong kaluoy sa akong mabuhat tulong. Ang akong kinibuhaton pinagi sa pagampo. Ang akong pagampo madangat ngadto sa mga tao na dili na ako ako. O Jesus, tumawa ka kaniya. Pag-angko para sa pangaliya sa Santa Faustina. Santa Faustina, mingon ka na mo ang imong misyon na layon mo sa imong kagayon. Kung dili halimon ka na mo, ang atong Diyos nga atag sa kanimo sa dakong pribilehiyo. Gisulti siya kanimo kaya agad-agad ang masya siya manala sa imong kagustuhan. Alam sa ginsan imong gusto o sa ginsan imong gusto. Nagkasali ako ni nangayo ako sa imong pangaliya. Alam sa mga grasya sa akong kinahanglan. Ilabi na. Sa hilong. Sa hilong isugid ang imong mga hamiyo ngadto sa Ginoo. Bye. Tanan, Tabagi tabagi ako labaw sa tanan sa kasalig ni Jesus. Sumala sa imong gibuhat o sa pagmamaya sa iyang kaluoy. Matang panahon sa tibuok nga ginabuli. Amen. Panalangin dahil las kubo sa gitams. Pangulo sa pamilya. Manalangin unta. Panalangin unta kanato ang labaw nga makagagahong sa ngalan sa Samahan Ama sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He has given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks, give thanks, give thanks. Sa atong awitan si Mama Mary, O Maria, ay nasa Pilipinas. Panalipig kami sa mga katalagman. Aga kami ato sa manluluwas. Si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan. O paminawa kini among mga pag-ampo. Magikan dayon sa kasing-kasing namo. Mapagtuaw panlimbas o pagpangaliw po. Luwasa kami sa dayong kasubo. O Maria, ray nasa Pilipinas. Panalipig kami sa mga katalagman. Aga kami ato sa manluluwas. Si Kristo nga anak mo, o ang among kagawasan. Si Kristo nga anak mo, o ang among kagawasan. Sa ngalan sa
Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Amen. May hapon na. Salamat.